Ay! Ay, unsay ato, sir? Nang bawal na ba ang kasron? Ito sir, pick up na ako ang asawa sir. Gidaot mo sir. Sawa na may pagpamatuod nga minyo mo duha? Pwede na kag ano to? Kapilis na to? Sir ba to lang? Nag-iisi rabat sir. Ah, di ko mo to. Mag-asawa mo, pag-kiss na mo be. Isa lang tara. Hindi pa may matuwa na. Ikapa ko ng mamon be. Kaya be. Ay, sige na lang labo. Grabe, parang madali. Sir, dili gyapon sir oh. Tanawan lang gikon sir. Biki ilang gibuhat oh. Patik-atik ra jud sir. Ah, kani mo to na gyud mi ani. Ikapon na mo iyang budbud. Mao jud. Ay, sorry, sir. Sorry, day. Sige daw sir be, kami na pa yung mga utana. Huwag tinawad mo kakakamati. Pag-kiss daw mo be. Ah, sige, sige. Agi na lang mo. Sige sige, diretso na. Bisa na. Bay na kay grillo ah, smoke ba? Bigot lagi bay. Wala mo gatong stress kapitan bay. Ngan sa man. Na kanang katatanan ko nung ipangilantan may quarantine daw tapos taga-ags 50 mil ba. Moto ko ba? Lantan ta. Ikaw. Sige, pwede to gawas ka. Ko gawas niya ko. Butang ka sa loob. Ngay, biyo ka na ha. Tunga. Pantay bitaw ko. Tunga lagi talagi. Sige. Padol si kapitan ta. Ihint ka ko ba dito lang kapitan ta. Tata. Ngay, biyo ko ha. Lagi tunga lagi ta. Init ka poy, parantino ka ba? Init yung body ka. Idaw, sila daw. Sige daw. Thermal scanner na to be. Uy, isa naman eh. Sobra naman kayo ni. Na, di ganyan ba talaga quarantine? I-cremate na lang dito. Patay. Ano nga, dakpan mo ka ba? Lagi, at tunog China ba? Ako'y travel pass eh. Siya nga, good. Kaulat lagi gusto kong anak lagi nga. Iya kong paon diri ba? Mao dito paglaom gina ko gyud. Ano, di kay anak? Kaya itong anak mao tong gilat nga mo kuhaon ko niya diri. Mo para maguban nila ino. Unta, may tag mo dalaw na siya, no? Dalaw lagi to. Karon? Kuhaon ko niya diri. Ah. Naon na to. Tay, ito itong nanawag. Imo na siguro itong anak. Anak, nak. Imo na kong lukaton nak. Tay, maguban ni kita karon. Ano man nak? Imo na kong lukaton. Dili, tay. Dakpan pag go. Sir. Sabay na sir. Kun sir, para temperature na sila. Ay, dire na sir, buot nang kay. Tao na body. Okay body? Okay. Okay. Ah sir, kuyog lang sa station naman sir. Ano man sir, namo ko yung limit sir. Di, kuyog lang Nabo ko yung master oh. Nabo ko yung kuhan sir, lisensya. Kuyog lang sir ha. Nabo ko yung tanong papel lagi. Abuangan ni may wa kay motor.